No? Kurog siya. Dugay naman di. Orang nagibira. Oh? Sala manggod ka. Hmm? Sala ka. Siya ko lang eh. Sabod ka. Siguro na kanin mo ang kamot niya na tagakan og butang. Moto nagpadulong sa imo. Pero itong wapag ito ko dito, lampas-lampas ka, wala naman ano. Wala pa. Kasi dito lagi. Pag kuan na, kiri man to kumagko. Yan na, wagtang man. Kaya nagtukod kong bahis mo kido. Hmm? Pero pasaylo ka na ni. Dili man inyo na to ni. Ah, ngunong og kurog na. Hmm? Wagi mo galaw ko ana. Oh. Panang sakit niya? Napa? Oo, murag kuan, may sakit kayo, pero ambot kag kuhaon yung kuan. Di, basta 5 minutos na. Pila na ni kabulan? Mga buwan na kapin. Kaya sa oras kaniman niya, na wagtang man din nagpasa man. Kaya mo puto na siya. Kanang mamana, kuan sakit. Pitik. Oo, pitik. Pero din mo mag-close open. Dili. Sakit. Sakit kayo. Kuan naman siya, muungot naman siya diri. Oo. Oo, gamay na lang.